asa man gyud kita padulong para asa man ang tanan natong pagabuhaton. Mao kini ang gitagaan og kahayag sa atong ebanghelyo karon nga angay natong makatunan. Si Marta ug si Maria, duha ka personalidad, duha ka kinaiya, apan mao kini ang bansayon sa usa ka sumusunod ni Kristo. Para asa ang atong kinabuhi, para magtrabaho, para maghago, para maningkamot, para dunay buhaton. Kay unsa may pulos sa imong pagpakabuhi, uwa na kay gibuhat. Kinsa man ning tawo nga wa na gibuhat? Ha? At least kanang paralyzed o kanang vegetable, kuan pa man na, nag-function pa iyahang mga internal organs o iyang utok. Pero kanang tawo nga wa na joy activity, he is good as dead. O nga samtang buhi ka, doon na jud kay buhaton. Pero para asa man ang atong pagabuhaton, mudala ka nato ngadto sa pakigsuod, pakighiusa sa Dios. Mao nga ang nindot karon pangutana, kumusta man ang inyong mga gipangbuhat sa inyong kinabuhi? Nagpasuod, nagpaduol ba ni o nagpasuod nimo sa Ginoo? Kay kun wala, usa ka kabuang-buang, nag-usik-usik ka sa imong panahon dinis kalibutan ug sa imong kusog. Kay ang tanan natong gipangbuhat nga dili mudala ngadto kang Hesus, ngadto sa Dios, ug dili nato makapasuod kaniya, wala kini kapuslanan. Kay ang bugtong lamang makalahutay mo lungtad nga bunga sa atong paningkamot, mao gatong mudala kanato ngadto sa Dios. Karon ang pangutana, kay kamo diri tanan misimba man human sa inyong paningkamot sa usa ka semana, human sa inyong mga gipangbuhat, midala man ninyo diri sa simbahan. So pwede natong i-assume nga kamo diri dunay pagka-Marta, doon na po'y pagka-Maria. Naghago mo sa tibuok semana, dayon diri mo sa tiila ni Kristo, naminaw karon niya, mo kalawat pagyud niya. Ya, unsa man di ay, kinsa man di ay dayon ang tawo nga nahiusa sa Ginoo, nga duol sa Ginoo. Mao ni ang gisulti sa Salmo. Unsa gito ingon sa Salmo? Ang maghimo sa katawo. Sige, kantaha aron inyo yung mabati. Sige. Kantaha, Ricky. Ang maghimo sa katawo, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Ang tao nga duol og dahiusa sa Ginoo, unsa siya? Unsa iyang buhaton? Ang matarong. Magbuhat sa katarong. Unsa man ning katarong? Justus, husto, justice, makiangayon. Mao ni ang taong matarong. Magbuhat siya unsay makiangayon. What is just? Niya kada usa nato na ay lain-laing pagsabot kinsa ang taong matarong. Apan aron pagsiguro na sakto pod ang atong pagsabot sa taong matarong. Kay karon ra ba mga igsoon, pwede gyud nga mailad ta. Kay naay mga tao nga inig naa sa imong atubangan, santos kay isa nga tanan. Prego ninyo diri o, kung magtanaw ko nyo tanan karon, mura jud mo naa sa langit. Nya mura jud mo mga anghel o mga santos tan-aw ng inyong mga naong. Nagusulod simbahan. Sige, lingian na imong naong, di ba murag naong ingna nga mura lagi kag anghel o ingna.
Katuuhan ra ng dagwaya. Tinuod, ug tanaw kay diri mura mga anghel ug mga santos. Mura lang, mura. Kay nga naman, wa man jud po ko kahibalo. Unsa jud kay inyong kalidad, inig uli nyo sa inyo, inig tuwa mo sa inyong opisina, inig asa mo dapit. Baragot na yung mga bana usahay, pwede po kanunay, inig atubangan sa asawa, kuang kaayo, lambing kaayo. Pag abot po dos bikas, inaamang po ilain dito, nga mura paglabaw sa asawa, ang iyang pagtagad. So karon, aron pag siguro, kay bisan diri sa parokya, na ako'y mahibawaan ba nga, diri sa kong atubangan, kung ako'y mag-atubang, behave kaayo. Pwede yung buutana. So kung dili na day ako, mo'y mag-atubang nila, pagkabadlungon kay sa ngatanan, mga gahig ulo, mga pasaway. By the way, ako ang i-announce nga, sulod diri sa simbahan karon, wa pa na ako mabutangi diha. Diri ba sa tong compound, aning paril diri. Total, absolute, no smoking. Muna siya, total, absolute, no smoking. Unya, diri po sa sulod simbahan, no cellphones. I-confiscate ang magamit og cellphone sulod simbahan panahon sa misa. O unya, kaning manigarilyo diha sa simbahan. Pero pwede ko na himuag, naman siguro yung mga konsihal diri, no? Pwede ko na ninyo himuag ordinansa. Kaya na naman ay national, EO, kanang smoking in public. Anyway, balik ta sa Ebanghelyo. Kinsa maning taong matarong, aron masiguro ang atong pagsabot, kay mailad man ta, naa diri sa Salmo. Sa to ingon diri, siya nga nagalakaw nga walay sala. Mao jud say number 1 nga hulagway sa taong matarong, maglakaw nga walay sala. Sige, ingnay mo tapad, wa kay sala. Ina, wa kay sala. Pangutanan ako, pwede ba mo mahimo nga way sala? Pwede dili. Pwede. Unsa may pulos anang nindot kay atong kumpisalan on anay kurtina? Aron di jud mo kakita sa pari. Wala si father ko na, titaan na. Mauna day washing machine. At irapod washing machine. Diha ta mahimong matarong sumala diri way sala. Pwede gyud. Inigawas nimo diha, wa jud kay sala. Pareha kagahapon gibunyagan tong 42 ka mga ginikanan ug mga apuhan sa suminugod. Adult, baptism, dayon confirmation. Yang itong mga bata sa 67 kabuok, usagid ka community dito sa suminugod. Mauna na pinakalayo karon, na break na ang dagom. Dagom man tayo pinakalayo karon, dili na. Suminugod na, unahan pa sa Camperer. Perting mauta jud kayo. Maot kayo ang dalan. Maot kayo ang dalan. Upat ka oras sa among pagbiyahe dito, uban sa obispo. Pero of course, bisag unsa ka, maot kayo ang dalan padulong sa suminugod. Bisag unsaon, bisag unsa ka maot pag-abot dito, pero makita nimo kining katilingban. Walay sala kay o paguman og bunyag, kupirma, dayon misa. Wa gitoy sala kani bang mauban ka sa mga tawo nga way sala, makapagaan. Makapagaan. Muna nga kung bugat na kaayo na imong kauban, bugat na kaiba. Pakumpisala na. Kay daghan na kay nagsala, makapabugat ang sala. Muna ang matarong makapagaan, walay sala. Nya unsa kay ning dire ingon siya. Naghuna-una sa kamatuuran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magasultig dautan sa iyang dila. Sige, ingnan na pod. Imuha na lang kaugalingon pangutan nga wa ba nako ni gamita akong dila sa pagsultig dautan? Kana ra bang magsigi kag sultik dautan sa imong dila, makaitom og dila na, then malata ang imong dila. Aling tagsa kay madugay ta ha. Na dire. Unsa na to? Walay sala, dayon kanunay nangit naghuna-huna. Sa kamatuuran, kana yung Tinuo dili ng mga bakak. Dayon wala magsulti sa dautan sa iyang dila. Pero kagahapon ako maning gi-exam mga kaabag.
Naghuna-huna pa ko unsaon ako tong uban nga wa jud to hibang kaagan napulo ka sugo. Kung anong nakaabag man o si kalibutan sa pulo ka sugo. Simple kay mga situational question. Iko na. Pero anyway, opportunity man to di na nato silutan. Kay wala man pud sila god, wa pud siguro yung nakatudlo gyud. Pero napoy uban nga anad kaayo. Medyo badlungon lang. Dayon ingon diri wala magdagmal sa iyang isig ka tawo. Dayon wala mangaway batok sa iyang silingan. Unya pinaagi niya na ulawan ang mga dautan. Munang masuko ang mga dautan ani. Kining tawong matarong kasilagan ka. Animaling tawhanan ni pabilib gyud iya, pabilib gyud ning iya. Wa naon ka basta matarong ka. Samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. So kasilagan siya sa mga dautan pero siya sige siya appreciate sa mga tao nga nagbuhat og matarong. Munang appreciate jud mo unsay matarong. Dili kay kusog ra kay mo mamantay unsay sayop, unsay dautan. Appreciate unsay matarong. Dayon siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi. So pwede rin po tayo magpatanto, no? Pero di lang palabihan. Pero mas maayo ditong inig panghulam. Ay na butubo labi nag-arang-arang po ka. Dayon kung di na jud kabayad, ipasa na lang. Para na ay nangutanan ako, so pati nagproblema jud kay ko. Kay tul the leader man ko pader, imo pa jud kong gihimong presidente sa kapilya. Unya pader daghang kay mga utangan sa akong tindahan. Nagiusa pader dako na kay siya utang, mga 5 na sila kabog, dagko kay utang. Nya mo po'y gahian kayo. Unya unsao man ako pag adto pader nga akong danihon nga musimba, nga dako ra ba kay ito na akong utang, akong paninglan masuko. Kung anong problema mo na nimo nga gwapa ka, maay dagan imong tindahan, maayo ka ginansya, imong bana gwapo, buutan po kaayo. Imong mga anak kuyog mong simba usa ka pamilya, di mo na kabayaran, impasan imong utang para wala kay problema. Giimpas man gyud niya, gitinuod ba yaga-yaga ra biya to ako kay kinsa puy mo impas. Nga dako-dako utang, oy dako-dako. Ang usa 20,000, ang usa 50,000, ang usa 9,000. Utang. Matay gitinuod man po niya. Giimpas. Kada Domingo mo simba ang utangan. Di ba ka, kusog di kayo maapil og bisi, kusog di kayo mo simba. Ingon na naon ra di na. So nga yung mga utangan yung nga dili tig simba. Sige, ipaso na ko yung mga utang. Pero kuan ha, kailangan mo simba ka. Dahil dayon, dili mo dawat og suborno. Dili mo dawat og suborno. Kabalo ba mo nga gatong anything bisag pag unsahog explain ha, bisag unsahog explain within the campaign period katong tanan yung gidawat suborno to, sala to. Sa prangka-prangka lang manamoy gyud pong eleksyon. Alang sa politiko ug sa butante, sala gyud na. Ayaw na lang tag ilad-ilara. Sala na siya pagdawat na og suborno. Og apil pod ang paghatag og suborno. So, aron mabawi-bawi, pag binuutan na lang mo diha, no? Pag binuutan, dahil kita mga butante, kanus agyo ka mo magbago, labi na ng tigulang na kaayo, hapit na mo mga matay, no? Naapil man ito dili pagdawat og suborno. Dayon, ang magabuhat ni iling butanga, ang matarong, dili gayod masamok. Peaceful. Bisang pagbagyuhon, bisang pag-usay may tawo, relax ra. Mo ni andi kabayran mga igsoon. So mo ni ang nindot kay mensahe na kung naa kita tubangan sa Ginoo, magbuhat kitag matarong, binuligan siyang grasya, pagkaninduta sa atong kinabuhi. Wa na tay laing pangitaon pa. Hinaot nga nga atong paghago, pagpaningkamot, mudala ka nato nining klasiha sa kinabuhi. Kay pagka makaluluoy nimo, nga human sa tanan, mamatay ka nga puno sa kasamok, kahadlok ug kabalaka. Kay sigurado jud ka asa ka padulong iniguman sa imong katapusang gininhawa. Kagahapon, extend ko gamay ha. Kagahapon
Nalipay kaayo ko bisag perting kapuya. Kay niabot si Bishop dire 6:30, namahaw mi on time si Bishop, no? Then gikan mig alas 7 padong dito pagkalisod yung kay sa dalan. Naapay among matagpuan nga motor nga balisir ko balintong gyud. Uban silang mga produkto. Dayon pag-abot pa jud namo dito upat ka oras nga biyahe. Mura na kaanag moabot og Hong Kong mag-eroplano. So dito pag-abot pa ito naputol nga karsada gamay ra kaayo bisukod-sugod namo kay matay kung di nato ilahos ang sakyanan paita po kaayo madugay og samot. So sukod-sugod ako igo gid maarang agkang Bishop katong ligid hamabaw ana igo gid makalatay atong pangpang ana. Daghan man kong gipangtawagan ato agi ni respond bisag usa nga ipaayo ang karsada may bato mga tao itong pobre kayo way nahot pas ilang gipanpan sila ana. So igor yung makuan kay dako kayong batuhod kinahanglan matug kanang bakho anaon siya. So gamay igor jud maarang ana. Ako ra to i-post tong video ato ana. Then pag abot po dito napoy dako kayong bato ga bara dos pa mga tao dito ana. Pag abot po sunana napoy kahoy nga naputol dako kayo dala na po silang pawirso ana mong nadugay pawirso ana pawirso mga tao. Mga pobre kaayo nga mga tao. Ana, pagka oras nga makalipay kayo ba? Pero makaingon po kausahay, yung nanay dyan dahil ng gobyerno, no? Maapmat to nga dito, makaingon dyan mo nga napay gobyerno. So, abot mi dito, kung sa mga tao dito, nga, bunyag, lipay kayo. Pag uli na po, laing upat ka oras, giguyod akong sakyanan sa kang Bishop nga sakyanan, kay mas kusgan, ana. Pero mga igsoon, pag uli, bisag kapoy kayo, naka-display pag sa sayuti o sibuyas. Napay nabilin niyang gamay o sibuyas, ang sayuti, hurot na. Pero kana ba imong pagbati? Salamat, Ginoo. Hinaot nga sa katapusang gutlo sa kinabuhi. Puno sa kalinaw, puno sa pagpasalamat, makaingon kita. Salamat, Lord. Kita-kits ta diha, ayaw kong pasagdi. Kaysa ini kamatay ni mo magsige, pari, kay takahan ka ikog pisal. Amen.